Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan. Petsa 20 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas Kapitulo 1 versikulo 26 ngadto sa 38. Sa unom na kabulan ang gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay ug ginganlag Maria. Kaslunon siya ngadto sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, "Paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo." Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug namalandong siya kun unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, "Ayaw ka hadlok Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Ikaw magsabak ug manganak og usa ka batang lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inilah ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian." Si Maria miingon sa anghel, "Unsaon man pagkahitabo niini nga wala man ko'y bana?" Ang anghel mitubag, "Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth. Gingon nga dili siya makaanak, apan karon unom na kabulan ang iyang pagsabak bisag tigulang na siya, kay alang sa Dios walay dili mahimo." Miingon si Maria, "Sulugoon nako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti." Ug mibiya ang anghel kaniya. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.